Mana? Be. No. Be. Lagun may rai mama na. Ya. Tigat lagu be. Awa na dia. Mana birthday tong kuan. Mana birthday boy. Birthday boy. Nah, hai. Hi. Hi guys. Rồi, nhà mưa có mưa gõ. Nước ăn thì nó ai nó. Nah, hai, gairan. Hi Sex. Hai cake na to. Hi Sex. Ngayon na oi. Wala na din. Sa mahulog na ko silpon do. Ang hasan ba ito niya? Mahulog ginaron. Ang silpon ba? Hi Sex. Ngayon ang hoy. Ano ba ako ayaw silpon? Oo ka ba? Lagun na din. Wala ba ko isda? Hi. Gaya kami ang ngutong. Wala may isda. Ngutong. Muna yung mama sa ako birthday boy. Ang bata. Dili mo ka bata. Ay, agak mo nagahawin ng bata. Ano? Ano ko ano? Tay, Una. parat ng dagat. Nanggunan ka kami. Amo para mis na. Kamayan mo. Bunyar. Munyaw. Please, oy! Nga, wala siya uyab doon niya kay ikaw kuno. Muna anak naman eh. Ha? Anak niyo dua. Mua. Ano? Wala pa. Kaya please na. Ha? Isda. Muna naman isna. Na. Anong man ko mo na wala isna. Nahulot na. Dengan punong barko na po magkano. Kuno isda. Gayun na tatok eh. Anong nagawa? Aha naman to. Tubar ko? Man oh. Ramon rin ba? Ako to, simudong ko. Guys, may inahasan na rin. Ba't mo yung ulitan? Bater ni tayo. Wayan guys. May inahasan. Ba't mo yan? Enjoy! Enjoy! Ayaw mo palayo ha! Ang hype mo naman ha. Saan saan nila ay? Hi! Welcome to my vlog! Yan na ay. Ulitan kami channel. Saaga naman ay. Ano maagmukno. Ano ko? Nakuha. Ano saan nagbuhat niyo? Anong tao? Kaya mo sa dagat. Ang bumah sa nawas. Ano sa ka? Sige na. Ay ako kami nag-vlog ninyo. Guys, sila guys. Mahal niyo kung umig. Ulit na kami naman ko. Sige ka pa nun. Uy, dadala ko ni mong iro. Sigasak ko, mukuyog mo na! Oh! Alito! So, hi! Hi, ang gawin ang hintun. Sa si panguhot di asa nagkot mo. Guys, ang hasan ang buak. Bay din na. Oh, buak man. Buak. Buang ni bay. Buak. Kay Buak man. lami ana. Ay dunggo daw sini isda na. Ano nga? Ha? Ano guys, ganang laway. Ino ang mga nito guys, gamanagmano ko lang, managmulangot no. Uy! Uy! Bata, maligo mo ka. Ano na mo diha? Ano tang mayra? Anak, enjoy anak. Anak. Enjoy anak, mga anak na lang. Papadong na dong ko. Haman. Mabanggaan anak, mamaunit na. Udong ko anak. Mabanggaan ko na siya sa barko. Oh, Kaya gaman na. baru naman sa mga anak. Wala dito na din sa naman. Dito ko uy. Cha. Ay, magawa. Babay din na diha. Umabot na na. Sinamahan anak. Ate, kaya lagi barko natin makapatay. Nasa makita. Uy, naligo. Aham ka ngayon. Nanuwa ka. Hi. Hello. Hi, Ton. Oh, is ito yun, ha? Pagkota. Hello. Hello. Takot.
Hadlok ira ko do. Ayan guys, umang nakuha na ulit ng bato. Maiyan na ka, ano na yung may makaon. Taray. Oo ba? Guys, yan ang gamagunukan. Pahamit no. Oo, ano? Ano? TikTok na. Ha? TikTok. Bawal, mari lang ko. Simba. Eh, manigo ate? Manigo ah? Mamasa ana? Dili. Nila? Uring ko na. Pamaisda. Malas. Ay panamasol lang ta. Napaisda. No, mamasa, mamasa, uwi ko ha. Ano no? Ikaw salom. Mo ah. Imo ko na yan ang isda, sapit. Ano? Piso. Wala si Arkin si guys. Bati mo na. At nagpo no? Si Arkin si awa niya. Ano eh? Ang tawag ana, kuhaan, sagmot. O, sagmot ang tawag ana. Ay, pagkagang na. Magamit ko na ninot na yung Ikaw man yan. amog. Kaya Bijaya. Ano yung nagat na eh? Ano yung nagat? What? Kung ang mga. Man! Paano ko ako man oh? Paano ko ako man oh? Ha? Magama? Ako kami asa ng... Ito na si. Mamaya yun. Ay, unas na kaya nga. Dako kang ira, Brahman. Wala. Puno sa kanyan. One snack, puno sa kanyan. Puno sa kanyan na one snack. Wow, nunggo, sun. May pinagawa ko ng mga nunggo. Magama. Unahan akong Ano mo naging ano? Sugman na guys. Ako nyo nanapit. litos pre. Nang may pagkatilat nga Brahman ba ito? Ang sunod mo naman guys. Sama mo lang eh. Ano tayo? Halag, wati-wati. Manyaman eh. Awan. Yung unang ano, ako nga eh. Para wala ni katong kini ba kung pintal-pintal. Aw. Wala na guys. Sugmahin mo na eh. Samtang sayo ka. Kini mo ang kanang batangan. Magamit na yan, sud lang sa plastic niya. Ang inyo guys. Iwa ko ng pinti pre. Ay, ano nila? Pahiting. Pahiting ba? Sama ay. Udah, masih aku an. Kenapa no? Kenapa lagi dari Bik? Kilawon ba kilawon? Wala na kilaw nun, day. Wala dahil. Hi dahil. Minsan ko may vlog dahil. Pupuna ako na. Wala ba tayo? Ay, ano, ay makay. Maluto ko yun. Ay, luto na siya ka. Wow! Samtang magsugma ano, mag-inom ta. Kaya dito. Di ba mo inom? Inom ay. Oo, ano? Ginom ulit tatay. Dapat ginom mo na kuy takay. Pwede dai. Guys. Eh bukong ko. No. TikTok tunok lagi. May nito kinay tunok. Dahil mag-vlog ay. Ako na. Nga, ulit na kaya naman may baso. Kumo. Saman.
Guys, sumunod naman isa. Ang isa na kasalamat. Ayoko na kanina. Ay, malumos na. Smile. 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 Agahan. Hi. Hi ka na, hi. Hi, punto, hi. Hi. Ako. Eh, ito na. Eh. Hadlok ka. Kita mo na. Ah, video. Ito. Ay, paggunit. Ketawa. Ang langay pa ka? Dilin tayo tungko dili. Ito ka na. Hi. Ito ka na. Sana all boy. Labot mo wala. Labot mo yutang wala. Ano si usab, usab. Yeah. Ito yun, di mo tila na. Ito yun. Ay ka, nari. Ano to? Ay, ito, ayaw gi. Ito yun, maabot ba ni mong yuta? Wala tungko ni Tilin bumbo. Naman. Ito naman ko guys. Si Triumph na. Gilangan kot. Giganahan tao. Ketawa kayo. Ganahan siya mag-sisi. Ganahan siya mag-sisi. Ketawa. Manabok lagi sa pabis niya. Basta ko yan, ilagay ko. Baha. Malamok. Motor na may titik motor. Garag ko. Mag-12 anyos. Oh, Lawa man eh. Lawa mo. Ano? Laom. Unit lang ta. Tugos na. Hi. Hello. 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 Silpi sa silpi. Ina ayaw call. Silpi sa silpi. Silpi sa silpi. Ina ayaw call. Ano? ano yung kasal? Ina ayaw call. Inayaw ko. Ayaw call. Mga akon. Inayaw ko. Inayaw ko. Ayaw ko. Ay ba si Bibi, makalitos na. Balik. Ito practice tao. Kailangan guys, yung magkapagap na. Ketawa sa. Kailangan guys ya. Lisod ketawa. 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 Balik. Nih.
Busog. Mag-isi man. Di ka baba, ha? Mana? Sampo be. Kumana ko na. Anak deh, hai. Hai. Oke, lagoy. Ketawa, ketawa. Ketawa, aku kena ketawa tuh. Nice. Orang kan pas pasol be. Nice. Ayan. Terat. Ini tanah. Hi, welcome na mamay. Mamay, moy. Bye. Mamay, yon. Bye-bye. Yung ba sa... May lang, oy. May lang, oy. Ano na kami lang, oy. Salam, salam, salam.